Gaya, gila kong dumabis ka kung saon eh. Mga balingag, yung kay panuguon ba? Dali po na Luigi. Paghuwat ba, paghuwat. Kaya po makahigot ni mo eh. Sus, ko makaragtanaw. Asa mo doon daw? Abot, tinabulag, ganun gipahimo tag ngani. Sa man eh. This is interior pa gid. Saon man na eh. Okay, okay na. Bayos na. Oh, nawa. No. Pag-init gahi magaini. Ay, muna ko, basta dako, ano ka nga pintek yung ipahimo. Nya tara na kay nagpaabot ato sa tuwa. Oh, tara na, tara na. Okay na magana. Okay na kayo ni. Tara. Basta kining duha, lagi akong suguon lagi. Pertig yung langayana. Sa kauras ako rin pinaabot ba? Kaya ni ba oh. Ay sa Luigi be. Saan naman po, Mario? Tingan sa nato na be, basig mapalpak na ba, basig madukla na putang dura. Bitaw no? Yatis bigyan ng tuhanan to kay sakit kay mandukol. Tingan sa nato na bago nato ihatag sa iya ha. Oh, gali no. Pangitay bala, pangitay. Hindi mo. Tara, bunot ayo na. Kana, nagahi na, kana. Daw. Kagulit ako. Tingan pag-inat. Ya. Pag-inat. Kusog ba gyud ni? Gibunuhat. Niti. Iskot to pagka inata ayo puno mo tarungan mo na makagbayot mo inat. Ay, gusto di kang kusog ha? Basta to bala ko mura makagbayot ay kada ka kusog yun nga pinat. Kusog ba imong gusto ha? Bantay lang karon. Pagdali lang ayan naglihok ni mo oy Ulat, nagpaabot good. sa dura nito. Bantay gunitig may idea. Pinat yun. Maabot ang lagi itong duha ron. Bantay lang gito ron. Perti lang ayan nagilamok na ko dari. Binat-binat. Hota na kusog nito. Agay. Oy. Kilas ka kay sa may ng trip dira. Makit-an dali karon bali-balian di wa ko la tao dog tama sa akong ginawa. Luigi, naigo ka wala. Mitra, tigali kay ning hadjong ra ba? Kusog naman din Luigi. Pangunan dira. Tara, Banti na ta. Absub kayo no. Kusog di ay. Tara. Agay. Hoy, dira na. Sa man ka. Naon sa ka? Mo, tanawa lang ngayon kay mo, nay ning bato sa kuha. Nay nang bato sa imuha? Unsa pigi bato sa imuha? Sa ning bato? Darao. Wa mo tay lupi diri pero ano na amo ni tagak sa kuha. Ay sabi. Asam mo gisugon ako. Dara na. Perfect una. Pagura nang human. Tawad ako kay stanan. Kina. Awa. Kini sakto na ni. Magbubinat ka na, dapat duha mi ana para perting dupa ara gyud. Ako'y announce sa inyo ha duha. Unsa man? Karong adlaw mag-change og plans ta. Mag-cheese og plants? Unsa man na? Mag-ilis tag bulak? Taka man ka Luigi. Mag-change og kuan ba pants, pantalon. Wa mapilis nyo do. Plans ang gingon ba? Plans ba? Plano? Ay, plano di ay. Sunod na mulag, ayaw po English sa kay di mi kasabot ana, Bisaya biya mi. Mao na kay pang eskwela mo sa una mamayabas man. Nung hausan may planuan eh. Kawato na tong mapa sila ha. Ha? Ano kawaton man nato? Nga di man ta kabalo mabasa. Ay di mo pabalaka. Kay nag-search ko sa Google ganiya. Kabalo na ko mabasag mapa. Ala, nindutang plano ni mo Duraw eh. Siyempre, para masulo na tong kayamanan ba? Sa ato ha? Makwartahan na ta. Ooy! Grabe. Tara, adto na po sila kay kuon na tong mapa. Ay, palit na ng car lang eh. Babae na. Ay, ginoo ko na ngayon na ato na damulag. Uy, kay magtiwas sa pangita sa gold ba? Asa naman dito sila day kuya? Tara, tumbeda, tara. Sayang ka ng gulo, pinindaghanan na ba? Ayaw, grabe selfish sa bugay ka. Sila ba nakakita ni hulato na to sila? Bitaw jo. Kuya, wala bangko diri hawiya kasi tindog-tindog ay. Tapulan kayo. Ulat kay magkwanta, magwistag bangko sa Magic One, takaay mig bangko. Oh. Ana. Ako kayo. Ay sa. Asam. Duwarang pa ni kabuti ya. Ingon di ka magpa-apil ka, buang-buang. Duara. Sipo bi. Itarong. Tabanan likod na. Amo. Ay, kuha niya jo. Buwa man na nimo. Dito ito ditulak. Ako may pasalingan. Buwa nga mo. Abila. Kuha na jo, wala si bangko jo. Uya mo na. Bataan ni Bab. Na. Luman. Autora sila oh. Awo. Na. Bugat kay kab na. Kisod na sila ng mapa. Iyon sa na to na pagkuharon. Gunitan man nila. Hulat lang. Paabot at makabinta. Kaning mapa kay wala pa man sila damulag taguan sa nato ni kay nagisian na ni gamay taguan Gisi na ako na. Di na ito na makita ng gold na ba kay gisi-gisi na. ali no safety sa na ko ni butang sa na ko sa likod
Oh, kita motor taga ang mapa. Kamangan niyo ko dali. Sige. Kamang Luigi. Ay, usap na. Nakoy plano. Sabay. Dali, surut. Ngayon, sa to. Oh, saan man eh? Wala gamitan. Para di mo makian ba? Ha? Kabun? Oh. Wow. Pasina. Luigi. Sige. Ay mo pag dinangaga. Matay ni sila damulag, oy. Tugay kinaabot ba? Kita na lang lagi mangita, kuya. Ulat lang. Mga 1 and 30 minutes naman tayo pinaabot. Maabot ganit ni 2 ka oras ron. Kita na lang mangita. Kita na lang mangita, kuy. Nangaon ba to ba? Basig na mista ba to? Mas nindot. Hunong sa. Dali lang. Magnaini ka na asyo sa likod. Aw, hangin tadi ay. Sigang hangin ay. Hangin no? Oh. Goods na. Tara, abanti na Luigi. Anak. Hapit na yun. Masulo na gid na mong gold ani ba? Di lagi sila maabot ron. Maantag 2 ka oras. Kita'y mangita eh. Diyan sila eh. Diyan ay. Gusto na po gani ko mo dato dong sa iyo, kuya no. Bakit ana to tong gold? Aw. Wala ay, simple ra kayong dato. Korta sa to. Ito tagaan ay. Ipatimbang na nato sa pwede man na ipatimbang ang gold sa buti bakal. Angkal ay. Kalay nga bayar na. Ay, Ya, unsa man desisyon na ta? mangita, ang kita lang mangita ko dyan. Dugay Tanan sila. na. Ano to dre dugay kayo. Tara. Laay na kayo dre. Kapoy na puko. Tara. Ay sa. Wala man imong likod. Ito. Suk naman ako to. Kay tani ron. Tara na ni Ron. Nawala yun diri ah. Tay basig napalit to sa hangin. Kusog na ba kayong hangin? Kita. Pagdali. Kawakas. Bridaw mo ba na mapa baka na. Bridaw. Di malalis mo pag yun. Kaya sa pagpaabot na talaga. Tara na. Asa naman na? Oh, dana ta diri na. Guliti. Asa na talapi? Oh, daraw. Oh, diri ta sa may dinosaur. May dinosaur dadam sadlok pa kayo. Ikaw ta kauno na. Madlok man kana unsa may dinosaur. Gamay payat anang unas drawing ka payat ana. Na, basig mapakan ta Adams ba? Na. Pa-injik yung tag-antay titanos ani. Sige, anti-tetanus, anti-rabies mong guna. Unsa man gyud? Mangkuyog mo sa kuha dili. Kuyog. Ano lang, oy. Aw, kay kun mo kuyog sulukan ko ni. Sayang, ay na. Tara. Gusto po may mahimong rich, oy. Bantay lang mo. Trader din yung si kuya, ha? Oh, gamay na lang di antos. Nagawas sa taning manggaan. Dam! Naunsa man mo? Naunsa ka mo ako kasabot? Naunsa mo duwa ba? Mga trader mo, ha? Kuhaan yung mapa ka, kuya. Power Ranger Green. Relax lang. Ay na mo alaga ba nga? Pakalma ba? Pakalma. Mukalma rin ni siya o ihatag yung mapa sa kuha. Sukul ta! Di ta niyatag ni Mapa! Hatag na lang siguro sa yaw. Kung ano mahadlok mo nga naman tayo pintik, asa mo tong pintik? Iguwas! Sige, musukul ta! Huwag ko nalok ng iyong pintik. Kahit gire mo, ha? Huwag bala! Bala! Patay ka! Isa! Saman, ihatag yung mapa dili. Kay pagkaon tayo may nagong dinosaur. Hatag na lang daw. Ula kay yatag ko gani! Uy, hatag na mo! Pasaya lang may mapakalim dinosaur! Naraman din na. Kalayo ang buwan. Ay, natunga ang mapa! Kalugo na tungag. Saan ni? Tara! Hindi pa taglay. Naman to mapa oy. Aga, pakahintang tabang diya ba? Ihatag din ko dito. Uy, kuya. Ito na yung pagkita ninyo. Ang mapa, giwala niya, dangag kayo. Ilom dia, pataka ram kawan mo na ko tutuyo ah. Sa boy trip ni William kadada man ka ng dinosaur. Eh, sigsurang-surang radyo kay papaakta ka ron. Ay, ate ka gani, ate. Bumoak no? Kalawan man di kay ka. Ay sa.
Anong naabot naman po ka, Dre William? Yung atugan ko din no, praya, tag na akong mapa sa inyo ha. Mapa? Ganun mapaw. Nalagi na si mo ha. Anong naman ni si mo? Sila damulag nagkuha na. Ako lang pangikuha sila ha. Yati, kung si Damulag mo, traitor yung kayo. Daan palagi ko siya yung nagkuha. Tanawa rag, pabot-abot pa nato niya gitraidor dayta nila. Dilo sila, importante na balik sa itong mapa. Salamat kayo, yan. Matik na. Sabay ka sa mga kay Nani Gold. O sige. Ay, bahin na ka, bahin na. Ay, nangupaman. Sige. Wala sila labot. Wala to yapil. Tuwa na. Ay sa daw. Ikaw may maning mapa. Dumayo yung tanaw oh. Bulang ang tunga man eh. Naday, mas dako anak. Napay mas dako. Ay, nandako. Nanay sumpay. Amang sumpay yan eh. Labo ka balo. Ang hulbot naman ako nakadamulag. Nga, nag-isig ko ron eh. Taon na napapangita karon. Ay, di na to magitan. Dapat paano na itong katunga ilada mo lang. Tara, pakitaan ko sila kay paano itong katunga nga mapa. Pagtay lang mo yung mga damulaga mo. Tara, tara, tara.